5 anyos nga batang lalaki nga taga-Upper Kamparang, Kalunasan, Dakbayan, Subo ang nag-trending online tungkol siyang makalingaw nga dance moves ato sa reception sa usa ka kasal. Ang maong bata atong ila-ilahon sa report ni Femari Dumabok. Video ang gikalingawan sa mga netizen ug nakaani og million nga views sa reaction sa graceful kaayo og makalingaw nga dance moves ni Vince Astin Mabano, 5 anyos, sa hit song na Pink Venom sa Korean girl group nga Blackpink. Saysay siyang ginikanan nga imbitado lang sila sa kasal sa ilang igagaw. Samtang nangaon, wala man sa program, giagdas ilang mga kaila ang kamanghurang anak nga mosayaw. Og on the go dayon kini. Si Vince ang gilagway sa ilang kabanay nga usagyod sa makahatag og lingaw kun adunay panagtapok. Wa mi kahibaw nga nagkuan si Sir Logan, nagvideo niya. Nakahibaw mi nga na trending na siya sa TikTok ba. Nga gipost ni Sir Logan. Gani sa pagbisita sa JMR-RTV Balitang Bisdak, game usab kining mipakitang gila sa iyang makalingaw nga talento sa pagsayaw. Gani, bisa ng mga silingan ang mutapok dayon sa ilang panimay. Proud kay miyan ng bata asukan pagid pagagamay niya kay nakakita nang gimis niya ang pambuhat. Malipay kay kuan ni bastananan ni. Kapawala ko. Oh, kawala oi. Bukaon sa lo. Kawala gyud problema. Anay abot og ing ulaka, sugad ni tay. Gingon nga 1-year-old pa lang si Vince, mahilig na kini sa musika ug siya lang ang mubansay sa mga sayaw. Ang akong patanaw to sa una niya kay mga ABCD rin doon tato ka ng mga kuan ba. Mana siya may naon na sa iyong kuan magkuan. Dili na mo siya tudluan. Iharang kabisaduhon, yarang tanawon, yarang sundon-sundon, makabaw na siya. Gani sa niaging tuig, mato siyang igagaw nga nag-trending na usab kini sa social media. Tungod sa video din siya ang nag-leader sa mga sayaw nila nga manag-agaw. O kining video sa iyang pagsayaw sud sa usa ka laaganan sa Dakbayan sa Subo. Pangandoy ni Vince ang mamahimog yun nga international dancer. Thank you. Tantan Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.